Mihinay ang bagyo ang nakaroon sa gawa sa Philippine Area of Responsibility ug nahimo na lang kining usa ka low pressure area. Apan kay wa pa wagtanga sa pag-asa ang posibilidad nga mukusog kini pagbalik. Nagkadiyang mga LGU sama sa Lapu-Lapu City nangandam na usab. Ano ang report ni Luan Merondina? Tungod sa kusog nga vertical wind shear, nabungkag ang bagyo ug nahimo na lang kining usa ka low pressure area alas 3 kaganihang kadlawon matud sa pag-asa. Hinunwa pa nila ipadaplin ang posibilidad nga subli kining mukusog ug subli kining mamahimong bagyo. Apan kun magpabilin lang kining usa ka low pressure area, gipanglantawan gihapon sa pag-asa nga makasulod kini sa Philippine Area of Responsibility Miyerkules sa gabi o baka sa Huwebes sa buntag. Na ay gipakita nato na ay posibilidad na magre-develop kini into tropical depression. And as either LPA or TD, so magpaduol kini sa atong Philippine landmass. Gawa sa low pressure area, makaapekto usab sa Central ug Eastern Visayas ang presensya sa shear line ug ang pagkusog sa hanging amihan. Sa mga nagplano nga mobiyahe sa mosunod nga mga adlaw, matod sa pag-asa, mas maayong mo-adjust sa inyong mga schedule kay sugod sa Huwebes hangtod sa weekend, masinati na ang dagko mga bawod sa Kabisayan uban ang igo-igo ngadto sa kusog nga mga pag-uwan. Magbantay ta Thursday onwards especially until this weekend. So critical ka ng mga days. So natay sa mga models nagpakita na ay mga moderate to occasional heavy rains. Nakita nato sa atong forecast mag-moderate to rough ang atong sea condition because of the surge of amihan also. Magkusog ang hanging amihan, so maapektuhan ta. Apan karon palang daan, naghimo na og pre-disaster risk assessment plan ang Lapu-Lapu City LGU uban ang DRRM Council. Kini aron masayra ng daan ang mga dapit nga taas ang risgo sa mga pagbaha, pagkatumba sa mga kahoy ug uban pa. Samtang gisugdan na usab sa taga Lapu-Lapu City Rescue ang pag-inventory sa ilang mga resources sa ilang bodega sa Olango Island. Kapin sa 1,000 ka mga relief packs ug non-food items ang gibutang ng daan sa dapit. Nag-preposition na usab sila og mga family packs sa Caubian Island aron maapod-apod kini ngadto sa matag pamilya kun ugaling masinati man ang pagdaot sa panahon. Ang Caubian Island ang labing layo nga isla nga sakop sa Lapu-Lapu City. Nara sa tay mga equipment, mga tao na mo deliver. Learning from the experience sa Odette, we have improved our systems and we are assuring all the Upunganos that we can do better today sa atong relief operations. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.